Hi! Kaba! Hoy, buot! Ikaw ba? Eh, abi ka ihion na ginako eh. Bang. Sarap. Uwan? Uwan? Wala man dyan. Uwan. Hi! Kaba! Hoy, buot! Ikaw ba? Wa jud kay buot, ha? Patakalan kag pangihi. Way mataasan. Ay, isa, isa, isa. Abi ko gway tao, good miss. Wa ka masayod, ha? Nagpataka lang ka og pangihi. Maayo unta og pirti ng pagkadaku, ah. Mura ra bag aning kumingking. Mura ra og botila sa white flower. Pagkauwaw lang ka, sus. Miss, kung mahimo ba, hinahinaya mo tingog, kay madunggan ko. Nga, makauwaw, uroy. Nganong nagmadunggan ka sa mga tao dire? Nga wa man jud kay buot sa kadaghan imong puding ihian dinhi pa jud sa naay tao. Ay, sa miss, mingaw kayo pag arin ako, nang pagpangihin ako. Wa ako kabantay na aday, nalibang sa nalibang ka di. Mingaw, mingaw. Wa ba ka kay ha nga nagsinti ko dinhi kay problemado ko imo pa jud gipun-an. Imbes na ba ko problema, imo pa jud kong gibaw-bahuan sa imong ihi. Sus! Nagpakauwaw lang uroy ka. Ako pa nimo tagui na dili na nimo dapat ipasaya-saya. Kay ngano perteng pagkagamaya. Sus, inani ra oh. Mura lagi butila sa white flower lagi. Pagkauwaw lang ka. Pangita nga tog ihiay kung mahimo. Kanang si Radol dili diri ani ablik ayo nga lugar. Ikaw, miss ba, sobra na sa imong batasan, ha? Wala gani matuyo kay nagtuo ko gway tao. Sobra? Kinsa may molipay anang problemado na kaunya ihian pa jud ka matag pare pagkahumuta, pare naman pagkabaho ah. Ay, di pa ka anak, kakita ka sa ako, ah. Nga perting pagkadako, ah. Unya po pasabot swerte nako, malipay nako, hayahay nako. Ingna noon di malas kuning samot og kabat kagumba kabati ang ako ang adlaw nga nakit-an ako imuhang perting pagkagamaya. Sus. Ikaw ba, sige, balik-balik, ano ba? Mahimo ba? Kanang relax. Ayaw, ibuan mo anso na haka ka. Imuhang anso. Yak, imuhang anso. Yee! Eh, miss, ang ako lang ihangyo nimo ba? Ayaw sa tao sa pasaba. Uy, kay, kibaw biya ka. Kanang kamaw biya ko mauwaw sad. Parihar ta. The same is parihas ra ta, miss. Ah, presa niya, pariha ta. Naa kay dugo, naa po ko'y dugo. Naa kay panit, naa sa ko'y panit. Mao ba? Naa kay kasing-kasing. Naa sa ko'y kasing-kasing. Na ako'y buot, ikaw wala kay buot. Na ako dire, ikaw naa ka diha pero perting gamaya. Sobraan sa nimo, miss. Uy. May pagpahawa ka na, be. Pahawa, be, kay magtiwas ko sa akong imot dire, pahawa, be. Mutiwas akong pangihi. Ang bahala ka diha, oy. Pangihi diha, oy. Nasuko man noon. Kaswerte ra niya makakita ning ako ah nga tagsar kaayong gidakuna.